Wow, Filipiniana kay dating ang Italiana. Hello guys, good afternoon. Oh, look at Chiara guys, naka-yellow dress. What's this? Okay guys, today guys, naabot manggod guys ang amoang tada! Filipiniana detachable sleeve niya guys. Gusto ni Chiara nga i-try guys no kung unsa gid kuno na siya guys niya. Gisuot daw niya guys ang kuan ang yellow dress then ipabutang daw niya gusto gid siya mag-try din white shoes, white flat shoes. Yeah, this one. Excited na guys para sa buwan ng wika. Ready na si Chiara sa iyahang kuan costume. Oh, yellow man ilaha guys. So let's go guys ato ang i-try ni Chiara guys kung unsa ang itsura. Unya guys lain og color tanawa ang pagka-yellow siyang dress din kani yellow kay kani murag light yellow. Kani siya That's dark yellow. Pero murag okay raman pod guys kay dili raman sa iyahang kuan. Sa sleeve raman niya. So okay ra pod siya guys. It's So like let's this. go guys atong i-try. Like this. Are guys ato nang ibutang ni Chiara diri. Kaya kara. Kuan ra siya guys o garty rice pero murag kinalang gyapon siya sibtan para di pod tanggal. Tanaw na to kung usa ka kuan. Tanawa guys, ayang color put down. Down yo. Okay. Look. Na yun na siya guys. Cute ba siya guys? O tanawa. Wow, Filipiniana kay dating ang Italiana. O sa pikas, the other side, here. Okay? Look at guys, oh. Filipiniana kaayo ang Italiana. Oh. Look. Oh, tanaw guys, cute kay siya guys, oh. Okay ra pud siya guys, maski tuod lain og color ang iyahang sleeve, pero okay ra siya guys. Nice kayo iyahang Filipiniana detachable sleeve. Nice kay siya guys. Promise. No? Nan, mo ni ang hitsura ni Chiara. Na to guys. Then atong isuot ang guys ang white flat shoes ni Chiara. Ari guys, atong i-try pod ang iyahang white flat shoes. Silver siya guys. White pero nice kay siya. Here. Okay, gusto gid siya guys na mo try dayon. Wala pa gani ang buwan ng wika. Excited kay si Chiara no? Nanay costume si Chiara guys. Oh, here go. Kuan kay si Chiara, excited. I'm gonna show him. Wow, nice. Oh, wa pa na ko agta guys. Nawa guys, oh. Here. Dito na to kung unsa ka Filipiniana ang Italiana. Sa iyang Filipiniana attire. Tigo. Pero ang iyang kuan guys, ang iyang sleeve guys, ato nang okay guys, okay. Nasuot na nato. Napasuot na nato ni Chiara. Sumura siya mag-action og kahulog guys, atong butangan og sibit, no? Kaya para dili siya makuan, mahulog yun. Ari, ideahan na lang natin. Ano guys, pero sa ilalong garitagi o ang saba. O di ari rapod siya para di gid siya di gid siya mahulog guys ba, no? Di siya magbulag sa kuan kay oo. Pwede siya ikuan guys, butangan ninyo og sibit para di gyud mahulog or di gyud mabulag ang sleeve niya, no? No, nga Filipiniana sleeve. Oh. Nice. Oh, tingnan nyo guys ang Italiana. Pilipina. Tanawa guys. Oh, hello Chiara. Hi. Oy, Filipina ka ay Filipiniana kay Chiara dating. Oh, tanawa guys. Ready na guys ang iyahang Filipiniana attire. I don't have the pom-poms yet. Walay pom-poms. Yes, wala pa manabot ng pom-poms. Pero nice siya, guys. O, ari. Pwede po siya, ari, guys. Sibtan po siya di, ari, guys. O. Ari. No. O, pwede ra po rin nato. Basta importante, guys. Dili siya makuan. Di siya mabulag. Chiara, come here. Come here first. Diri ra na ko gikuanan og sibit. Pwede po niyo sa ilalom niyo ibutang, guys. Ay, butang. Ipaagi ang kuan, oo, ang sibit. Pero nice kay siya, guys. Oh. Nice kayo. Nan. Maski tuod lain siya og color. Pero nice kay siya, guys. Wow.